Lab, mamasayro ko. Mama Sairo, basin lahi na po na imong drivean. Unsa pa man daylain driver ako? Imong babae, malamang. Nitukar na po ka, lamian mo lubago ng liog ni mo eh. So gusto na dyan ka mawala ko. Kay imo namang lubago na kong liog. Siguro kay murag magmalipayon pa ko kung wala ka. So unsa may pasabot ana? So nanadyo kay kapulis ako ah. Sa muka gani mo eh, mamasayro na ko eh. Di ko musugot. Ano di mo na ka musugot? Unsa may kauno na to? Ay sus, bahalag saging-saging rata. Bahalag saging basta labing. Susunsa man ang saging oy, kabuhion man ko ana. Ay sus, oy ana sig daghang reklamo dira. Basta di ko musugot. Ngamulakaw ka. Unsa man ay mapas mo mata ng kalikihan nimo? Sige, musugot ko. Pero tumano nimo akong gusto. Susunsa naman pud na. Ali, sabay sa kuha. Likay lang po ni sa babaeng amawa ka. Nya love, ready na ka dira? Unsa naman ni purman ako chan? In fairness, love. Gwapa man kag mabayot ka, love. Pwede kay klaro bakin sa pa may musakay pasahero ani sa kuha. Naa, lagi na. Mas musugot pa kog lalaki ang musakay sa imuha kaysa sa babae. Sus biskan ko lalaki, murag mahadlok musakay sa kuha ani. Ay sus, oy, lakaw. Pamasayro na. Dawa ginawa na ba? Lain na yun na akong purma. Ay, murag ako rin nagdagulan, ani ba? Sir, sakay sir. Ay, wala pa ako nagapamayot ron. Musakay ba ka? Pila man imong offer? Kung 150, dili lang sa. Atayan, yung trabahoan na masahiro ko. Wala ko ng laki. Dili lang sa ko, sige hapit ko mo sagbutan ba? Mangita lang og motor lain. Mas gawan yung trabaho. Awa man guro yung manakay, ani sa kuha guro. Wow! Kanindot sa chika. Ma'am, sakay ka ma'am. Naalagi bayot na buntagan diri. Ma'am, sakay ka. Mamasayro na dahil mga bayot karon. Murag naalaan na pugog bayot, ani. Ay, besh, diri lang ko, besh. Ay puta, na may pagmanguli ka ng trabaho ah.